Ang Dios maayo gayud. Walay laing maayo sa atong kinabuhi igsoon, kundili ang Dios lamang. Walay laing maayo niini nga kalibutan. Walay laing maayo sa atong kinabuhi, kundili ang Dios lang gayud igsoon. Nag-ingon ang iyang pulong sa Salmo 25 bersikulo 8. Ang Ginoo matarong ug maayo, nagtudlo siya sa mga makasasala sa dalan nga angay nilang subayon. Ang Ginoo sa kanunay igsoon, nagtudlo kanato sa dalan nga angay natong subayon. Tungod kay ang Ginoo maayo, ang Ginoo matarong, nagtudlo usab siya kanato aron mahimo kita nga matarong, aron magkinabuhi kita nga maayo o makapahimuot sa Dios. Sa Salmo 25 bersikulo 9 nag-ingon, gitultulan niya ang mga mapaubsanon sa pagbuhat og matarong, o gitudluan sila sa pagsunod sa iyang kabubuton. Sa kanunay igsoon, ang Ginoo nagtudlo gayud kanato sa dalan nga angay natong subayon. Gusto ni Lord igsoon nga wala kitay dalan nga lain nga atong subayon. Gusto ni Lord igsoon nga magkinabuhi kita nga walay laing dalan nga atong subayon, kundi ang dalan lang gayud padulong sa iyang gingharian. Ang dalan lang gayud padulong sa atong Amahan nga naa sa langit. Gusto sa Ginoo igsoon nga mahimo kita nga matarong nini nga kalibutan. Gusto niya igsuon nga kita mahimong iyang mga anak o kitang tanan magkinabuhi subay sa iyang kabubuton. Gusto ni Lord igsuon nga ato gayong maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Maong sa kanunay igsuon, kita magmapaubsanon sa pagsunod diha sa Dios. Atong isurrender ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Atong ipaubos ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Magbuhat kita sa mga butang nga dili sukwahi sa iyang kabubuton. Atong pasidunggan kanunay ang Ginoo igsoon. Dili kita magpagahi sa atong kaugalingon. Dili kita magpagahi sa atong kasing-kasing. Dili kita magpagahi sa atong hunahuna. Tungod kay ang Dios sa kanunay nagtudlo ug nagtultol ug nagbadlong kanato sa pagkinabuhi nga matarong nini nga kalibutan. Gusto sa Dios igsoon nga mahimo kita nga matarong diha sa iyang atubangan. Gusto sa Dios igsoon nga walay usa kanato nga malaglag. Gusto niya igsoon nga makabaton gyud kita sa kinabuhing walay katapusan. Tungod kay mao kana ang saad sa Dios. Gusto ni Lord igsoon nga ato gyud kanang maangkon. Maong sa kanunay iyang gipahari ang iyang pagkamaayo kanato. Iyang gipahari ang iyang dakong gugma kanato. Sa kanunay wala siya napulan sa pagbadlong, sa pagtudlo kanato aron mahimo kita nga matarong. Mao sa kanunay igsoon maminaw lang gayud kita sa Ginoo. Dili kita maminaw sa mga butang nga maoy hinungdan nga malayo ug malaglag kita. Maminaw kita sa mga butang nga makapaduol kanato ug makapalig-on sa tong relasyon ug sa tong pagtuo diha sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.